hello guys, ang nalan dyan kayo pakita ninyo, i-share ninyo na nindot tayo ang view ganahan. So makita ninyo ang mga buntod-buntod so guys, ano siya castle o niya o McDonald layo na ni sa mga ipoy naglakaw dyan ko padung ron o sa groceryhan kay na mananaw ko mga chocolate pang sell din tapos magiganahan ko sa view no ang tikas buntod siya. So diri karon is 4 PM na siya pero ngit-ngit kaya wagi adlaw karong adlaw nagsidyo kog lakaw bisag gaulan-ulan tapos karon ning undang lang ulan. Then, pag-undang sa ulan, mao na siya karon na kanang asa kong mulakaw kay wa man ko'y trabaho mo tag na feel lang na ako ka boring. Mura ko giboringan. Gusto kong maglaag-laag, maglakaw-lakaw sa bisag ako rang usa. Ug mao ni akong nahuna-hunaan nga mag-video. Mao ni siya. Ni siya guys ha. Daghan kaing buntod diri bisag asa ka daghan kaing buntod kadalingin nimo buntod tapos takad sa buntod daghang balay so here kani mga balay na siya padung ko mo paubos medyo pilingan tabi-tabi lang ko kurang usa kaya ako ramang usa ako lang po magtubag-tubag so karon mulabang sa ako mulabang sa ako doon na lang dyan ko sa ako ang aduan alas McDonald kita kayo ano yung naging repair